بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ثم أما بعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mga bangsami, agyang kaya pumagusayin tanuiman to, pahinta mapiakap kangan yung siko sound system tanong, na ayad na ini title tanoron na sakan aguso kap maulid. Paganeron mga uripan wa Allah subhanahu wa ta'ala na alawin tanoy kadidili kaduwagyang kaya ptero na bid'ah. Way, paletan na miyakan ago miyaka batiya sa giyang paman na bid'a na aya maanayinin na langon pimbagu ini paguman si ikwagama. Aya pipikir nun na simbak wallah subhanahu wa ta'ala adang gulaw laaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus mga sahabat yan akan na ubaid na makaarngkiran sa giyang kutwa masayran sa kapunggulaw lairanon. Na inupandang gulaw laaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agus mga sahabat yan akan na ubaid na rison o di na akan na ubaid na makaarngkiran sa kapunggalabairanon kakarinaw to sa emalag na kana uba aya manalalag na padkuwagama. Malag na gina ni ptero na bid'a ipsepar o mga ulama sabab sa sunsun na bitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam nakuda sumya par sa giyang kaiya pamana mga bid'a sa giyang kuto hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iyyakum wa muhdatsatil umur. Pananggilan niya ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so pumangibagu pumangitongkir si ikwagama. Fa inna kulla muhaddatsatin bid'ah sabab sa lango-lango na akitungkir si ikwagama na bid'ah ay malag na pimbabago. Wa kullu bid'atin dalalah na lango na pimbabago si ikwagama na kadidag. So giti pamana sumanga ulama na uwad na kapag ilayatano kapag bati atano ron si kung masang kaya mga social network diran di ka pa magusaya sa giyang kaya bid'a na siya piran ko agama tano agama Islam. Gagawirar kita no sa di mabinasa solitano di ka pagagama. Kakagiya gupon ay mabinasa na solitano di ka pagagama na minitaman so kauyag-uyag kakagiya ayat itu tamok o Muslim na suwagaman yan. Kainwag yang kaya mga tamok sa dunia, apalayan wa ingganata, napalayad na ipamana, kuda, na aya buwari, akalamba na suwagama tanong, so madadalam rakitan wa untol agama, kagiyan na ni ay malag na mapuna na mukan tano, taman din ko kapakataling umatano sa alungan na mauri. Yuti sabab, aso mga ulama, na gagawiran si iko pagtaw, akyawarisan si iko mga nabi, kailangan na pagkausayran na giyang koto pagkamarat o di na pagkabinasa si iko di ka pagagama umadaklataw. Oriano kaya sabuti tanusan, na giyang kaya ketaro-taroan amyetid na ikaw paman na kanabayan ni pambabagwa. Agiyang kaya paman na maulid an nabawi si ko kinimbawatang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na palayatanud makapaparatiyaya ang mga umato Muhammad sallallahu alaihi wasallam adi ketarutop so paratiyaya tano naman sa ditano paratiyaan so nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam naguslaan tano nagupagadatan tano sanggulalan sa kasyapatano kung mga sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto kipagintaon tano ko agama tano agama Islam sa masungkad tano so lagi do kini pagintaon nun o nabi tano wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nandudan tano agi ang kayakap maulid. Aso sa bagay na yakap kasabutay rang mga ulama
na baaya kapenggerubata si mga ulama ahlu sunnati wal jamaah na batanu di pekebebay isu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaangyas tanusan. Ayam mataan na pagan ya kendal tanus inagiang kaiya ulan-ulan Arabi al-awwal. Rabi' al-awwal. Na miya upakat sa mga ulama sa mini pantag kini mbawataan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agusi mini pantag kiya wapatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urian utunan na sabab ko miya apamanan na miraramig sa mga ulama sa kya pantagan sa kya kinimbawatan ko Rasulullah na Rabi'il Awwal agurun pan miya pantaga kapatay na sisirap manda pagayon na yun kudit alungan ikapira ko Rabi'il Awwal kinimbawatan ko Rasulullah agu ikapira gawi ko Rabi'il Awwal kya wapatu Rasulullah. Na so kinimbawatan ko Rasulullah sagyang kaya Rabi'il Awwal na dedem pagayon na yun sa mga ulama. O ande mini pantaga anton iniban na gawi o di na dit kinimbawatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab sa kagya katawan tanawas so si kumasa kinimbawatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dap na kalender. Oy. Nagudap na pa man na sumanga tawa miya kasaksi sa kinimbawatan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na dabayran miya aloy sakto wadit kinimbawatan ko Rasulullah lagi do pa mau ina iyan. Gusto ay malag na mga pada mga tao lagi do amayan na dato so mga pada mga dadasigi na miya kasaksi sa kinimbawatanon na dabayran miya panutul sakto wadit kinimbawatanon. Ugaid na miya upakat sa mga historian so mga muarrikhon, miyaw pakat siran sa ayak kiyawa pa to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siku ikasapulo agudwa ko Rabi'il Awwal. Pamana, did na sumiyang ka ko mga historian, ayak kiyawa pa to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siku ikasapulo agudwa ko Rabi'il Awwal, sabab sa sukyawa pa to Rasulullah na kiyambealan so kalender, nagumadak la makasasaksi kung mga sahabat yan sa giyang kutwa kiyawa patiyan. Yuti sabab pa di din kapendilunganan so dit kiyawa pato Rasulullah katantod na madak la makasasaksiyon. Yuti sabab miyaw pakat so mga historian kiyawa pato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na siku ikasapulo agu dua siku Rabi'il Awwal. Samanan na kasabutan san mga bangsa miya mga pipiataw pumamakin gimanto na giyang kaiya dislaslaan o sabed ko mga Muslim ikasapulo agudwa gawi sa giyang kaya Rabi'il Awwal na giya iso kiyawa pato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pamana so Muslim malay paratiyasik wallah subhanahu wa ta'ala nakatawan tanwa isa amala asumiyagad si kung mga Muslim arat ginawa na giyang kutakyawa pato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At tidwa pa man namiya kagdam sa arat ginawa sa mga sahaba. Pamanamiyatang sa ginawairan amya de sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namiyata pa akaliran katawan niran ada kisi niran si kwaya manalalag na agamayran kami niya wapat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Natanto to pa man na mapunidik yagdamaw ng mga sahaba. Taman sa Umar na tigyan na sadin sa tiroon yan na miyate sa Rasulullah ng buno na kan. Paman nagiti ka sakit takyagdamaw ng mga sahaba sa mutakyawa pato Rasulullah. As Umar na tinamataan na sadin sa tiroon yan na miyate sa Rasulullah ng buno na kan. Wida sabab sa Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu nababagan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pamana tawfiq na ilmo na kiyasunganin sa Umar
At ginahi Umar na tarimaan tanong niya sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ori ano to na so Abu Bakar na sumiyong sa kiyang kuto mimbar. Napiya ka lang kapiyang umadrak na tao. At naman kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Sad natiwa Abu Bakar sayap simbaan yan so Muhammad na mata-mata na tigyan na so Rasulullah na miyatay ay mamalag na sayap simbaan niya na so Rasulullah na tunisuin yung kaya miyatay so Rasulullah. Uman ka na ya'budullah fa inna Allah hayyun la yamut. Sa masayap simbaan niya na so Allah na tatapaw yagu-yaga agi amato na da ipatay niyan. Ginanaki mga bangsa may isibutun tanong si so Rasulullah na kaya wapatyan ay kasapulago do ako Rabi'il Awal. Natiyo pa man na miyate sunabing ka. Na bakad na di kelami-lami, bakad na di sunur. Ay giso kaya wapato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyakalibot nga dunia. Nag-iisaw pa man na di sasabot no kadaklan. Na sama na namiya kanal tanong mga bangsami ay kaya pakatang mga historian ay kaya wapato Rasulullah na ikasapulo agudu ako Rabi'il Awal kana ubagyan na ni kaya pakatan na kinimbawataan na sip man kwaya malag na di irundi pa man na kasila-sila na suwagi sunabitan o Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da akakwaan tano sa balas asimba abanyar kita no pindilunganan pamana isya na riya marata pamikiran abatano pikira sa Rasulullah na adna ini tapok yan akakwaan tano sa malabalas na danyar katano suguun nagyang kaya maulid an nabi na miya ka 60 agu teluragun akia pagintaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa dunia. Miya ka 60 agu teluragun. Na did na batano mabatia siko tutulang ko Rasulullah iba sa Rasulullah na patimu niyan sa mga sahabat yan ko gawi kinimbawa taanon kapsila-sila aniran. Suwaki so ulama paginuntulan na andi kigmo tanwa hadith so Rasulullah na tinimo yan sa mga sahaba ko gawi kinimbawa taanon nakapsila-sila aniran. Da. Wallahi ta'ala kada. Naminya ka ng pulo ago taluragong sa Rasulullah sa dunia. Natiyo pa man na naadam sa iya kakuan sa balas na piyagmayar kita no. Kada niyan aluy ako hadith. Namiyapos pa sa Rasulullah namiya ka sa mga sahaba. So Abu Bakr, so Umar, so Uthman, so Ali. Na andi tanu kebetia. Sagiang ko to pa man namiya ka kukumamiya ka magatos ragun. Akian dito mga khalifah. Na andi tanur na di kebetia na sa mga sahaba na piyaman diyan nila na Madina. Sa mga sahaba na miya nung bali sila sa mga unta kami yung masukin nimba watang ko Rasulullah. Di nag-iabatan no siyang kebetia. Ay malag na da di sila silaw mga sahaba ang maulidun nabi. Way, gina ni mataan. Na miya ka umapman so mga tabi'in na miya katundok kong mga sahaba. Nagusto mga tabi'in. Lagi do pa imam. So Abu Hanifa, so Imam Malik, so Shafi'i, so Ahmad. Ando nun sa nari ikabatiatan watira na mi maulidun nabi siran. Ded na kikakagi daab maulidan nabi ko masaw rasul, na daab maulidun nabi si ko ay malag na masaw mga sahaba, na daab na maulidun nabi kung masaw patay mam. Kaaya buwa kaya kiad nagyang kaya maulidun nabi, na si ko ikataloga to sarago na kaya po sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kaya pa kandeto mga Shia si isa Masr. So kaya pa kandeto mga Fatimiyun, na kagiya
di siran di kelami-lami igiramiyaw maso ay malag na kaya patayo Hussein, kinimbawatang Hussein sa mga pamilya Rasulullah na para makumbinsiran sa mga ahlusunna wal jamaa sa Masr na tinanaiyong mantanuron sa maulidun nabi kinimbawatang Rasulullah kaan makakupiritagi ang kaya mga Shia. Kagi amay kaya bu celebrate tanong na so Hussein, so Hasan, so Fatima, di sila sang kupirit. Na iyong mantanuron so malag na maulidun nabi kaan makakupirit ang agiyang kaya mga sunni. Iyute kiad nagyang kana na maulidun nabi si Kureno sobra talugatos ragun akepo so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya mimbubugusan na so mga Shia Fatimiyun si kaya pakandato yan sa Masr. Na andudan tano so sa katanuron sa Pilipinas na surya o tanuron na tano panutulan. Anto na ikap maulidun nabi siko masaw mga lokos tanwa ria o tano. Na so petero sa untol nakatawan niya na ya. So rumiyaot kukap maulidan nabi guni. Na runta no kilay inwag yang kayakap maulidun nabi. Mapakabagriyan so sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam siko mga pusutano. Mapakabagriyan so agamatano. Ang tawakan to no ni titwa resulta yang kayakap maulidan nabi. Na susak nun abang sa niyong na rumya utako betad maito da pamana da tanto kesada manguda na rumya utako kap maulidan nabi guweni si saranaw na anded ni kapakaran yung maulidan nabi na sumanga lokos tanori lan siran wallah subhanahu wa ta'ala pamakasurgan siran wallah na uman isa na siya kuya din sa kapmamis way kataya nga mga pagariyak na pamana kapakaya mas ria utirang panuto at napagarian na si Jasim paman na kapakaya mas malari utirang pa na disekta na sumanga lokos tanon andin ni kakumo maulidan nabi na mabisi siran no paman na sa kuya siran sa kapreparado sa kapmamis ka paman na tiyateg amik dudul tamo kunsi naginan na aid na kalilid na did na turog mababasago ina dindim mamis hataw kap makuan na naayip kidio na ad nadar pa aplembeen piya na kalembeen nagyang kuto adar pa nagyang kuto agawi iya tatendu na ikasapulo agudu ako rabi'il awan na timur uataw kambetian ro agyang kuto barsanji giyang kuto barsanji na kitab bahasa Arab aya isusurat roon na sumanga tutulang ko Rasulullah agus sumanga pudi-pudi ko Rasulullah na di na kisibutan ng tamadak-lataw ay na kalilid sa mga tamang tawa dumadar paro na di na nakikatawan ni maanan yan apya tabiat ako pembetiaon kakagi ayap kidi sa mga tabar sanji na ayap pa kabetian na sumanga pipilagam kung mga tuwang guwen ni na paman na suwama akan pakasurgan wala na pedu na paman na pakabetia ka paman na ad nakapiapian niya nilagam na gitu pembetian nagyang kuto barsanji na di ipakapagalibetaan sang kuto paman na madaklataw ang mga tuwan paman na di sumpa-sumpatan nagyang kuto barsanji nakatawan ni wari mga bangsa ko anton ay paman na mga diro di manggulaw la paman na mga karibatan paganeron nagyang kuto adn paman na oras kailangan na paman na silent. Ad na oras ro minutes kailangan na silent. Langon tanon silent inuto na agi pipikir nera na sura-sululan na pakauma. Gina ni mga panarima si kukwap maulid. Pakauma sura-sulula kander pasagi ang kuta maulidun nabi. Nagyuto ay malag na may lengad mo sa mga to ay malag na silent. Na adem pensagian ko to pembetian na barsanji agip kidi sagian ko to mga pada mga mamis lagi do mga amik mga dudud na pembitin naki mga bangsa ko pembitinan sang ko to paman na kuan pembitin sang ko to kuan mga sang ko puro akuan alkuba
Na andid ni adnap segedan na sangkot pembeti na barsanjin adnap segedan ro andid ni kasagedirun na pamagugun nagiyang kutuwa mga mamis akibibitin sa giyang kutuwa ko darpa na nasama puro ama masama puro ikaribo na yung kedaklan. Wah. Pada penapa mana keun sa giyang kutuwa kap maulidun nabi guwani ko kaya masaan taon na giyang kutuwa ay malagna adna pengatutong ko mga loks balabon sa mga bai na adna pengatutong kira na udi ba maaben sa kuan ulo na udi na lagi do piag taw-taw sumalong na di na nimbabaala na lagi do manikin na di na di ipa magalugalugo pa ma lagi do pa man ay sasay na niran nagyang ko to akapembeti asang uta barsanji na pendidaw niran mamusu Rasulullah kagyuto ko ni kapendidaw ako Rasulullah gina ni pa man na mga panarima sa giyang ko to pa man na kapmaulidan na biguan ni pada penuh pa maakuan mga panarima ro nagyang ko to anton ini ba na ad nakapamasko pamakasang abas ang mga Kristiyan nakapamasko apaman na pagdataw sa tarak na ad na pupakadaan ro mapilaga mga bai bagutaw na di pa kapamagididaan sa pamana yang ko ta mga pudi-pudi ko Rasulullah yan nabi yang ko ta mga idayda nagyang ko ta mga raga, mga ngunguda, madasang ko tatarak na pilibot siran sang ko ta dalmay nga. Do pa maka sagyang ko to ay sa munisipyo. O di nagirap na ako na po ako masiran sang ta mga pada munisipyo. Nagina so tigo mga lagi do suon mga Kristiyan nakapangaruling. Pama nakapamasko. Di mamamanga niya taw sang ko ta mga walay. Na pembetian nagyang ko ta malagna. Tun ani ba na mga idayda, ang mga pudi-pudi ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gina ni pa manakap maulidan nabi. Ino sumanga ulama ko kaya pakataling umayran labaw no sumanga ulama miya makapunsi sa Saudi Arabia na ini sa parirana nang kaagiya katawan nira na ay malag na bid'a agu katawan nira na kanaubad na kiuman yan ko babayatan ako Rasulullah kabatan na ay malag na miya dusya na pada pa na mga panarima amiyaw nga agiyang kanan akap maulidan nabi si Gwini kung masatano masaw mga lokostano nagyang ko tuwaan na parate ira na Rasulullah na sa kanyan isindaw wallah okay so kung Rasulullah na sa kanyan isindaw wallah ay malag na o pa makabun pumamantaka na pad sa parate yung mga lokostano ay malag na Rasulullah na sa kanyan si wallah okay ta'ala Allah amma yaquluna uluan kabira rilan siran wallah na pamanagin na ni mga panarima apakid sa giyang kananakap maulidan nabi. Uman na kaumpan, agiyang ko to masuswa, amabasa gawin na din naturog, kakapmamis, giyang na pembetian ng tabarsanji. Na kaya kalilin na andin ni kagaan na kakumaw subo, na uman isa na miya batar sa igaan. Wallahi al-azim kami kadak-dak da 5 kapsimin sa subo. Andid ni agi kalilid na andid ni pagalatris no man sana ini kupaid. Oy, miyaw sug sa mamis. Diu kon sa malag nakamuntay, diu kon sa kabatya sa barsanji. Man sana ben miyaling mini betad sa. Den nakasimbayang. Natiyo pa mabs na gyuti babayatan ko Rasulullah agi ang ko to pa man na miyakad tano sa kapan ako to. Lagi tinop ke lalo-lalong kadirip ke lalo-lalong agi ang kuto akuan. O paman na pipikir na kasura-sulutan na midida nga inga. Why? Na ani paman ando no ni miyaw nga niya na mapiya si Erkitano. Miya supak tano sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miya minibagak tano sa mga sambayang tano. Agudi tano di makang gulaw la sa emalag na ini tongker tano ko agama tano agama Islam. Nagina ni pamana ino sa mga ulama atitu kakapit si ko ahlus sunnah wal jamaah na penggarubatan nira na kakatawan nira na titu na iya pagkabinasa si ko kapagagama tano. Na sama nan nakiasabutan yung mga bangsami ang mga pipi ataw pumamakin gimanto giyang kaiyakap maulid na o pamakakakan na miyaw sugutaon.
Nati pa man nakataon nakad naribatan na nagkasuyan na kapaman. Yuti sa bapa malag na pagakulan tano sa mga bangsa tano, mga pagarit tano, apuyag niram man nagyang kayakap maulidan nabi, kadi tano akikabaya, ubat tano man makandut sa giyang kuto lagi duto betad, adi tano di makapanakuto, kibaga katano sa mga sambayang tano, lagi tano ay malag na makasasayan sa paman na di mapipi at di matatano raw kaulun yan. Okay. Na ilan yung man nga mga peday nga Muslim, adi mamaulidan nabi, kakilay niyo paman na, subhanallah, paman na, tanto apya karata-rata sa ginawa. Nagyuti sabab, adi tano di mamagakula, pugusin tano ay sa pamanan na buntala ka pa magakula, ago ka pangangapin, kaaya kaya ang galibakan tano, aya kaya iyong itano kung madaklataw na suipo ka surgairan, aya kaya iyong itano kung madaklataw, nagyang kutuwan ton inibanan na, kapakaraneran si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa katano, na ayay kip sa parantano siya, nakagya katawan tano din, magunga sa di mapia, sa lagi dagi ang kutam, yaw-lawla si kumas sa mga lukus tano. So, masukap kabibaitan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na subhanallah. Dahil na lawan yan, babaya ko Rasulullah, umangkad ngalabak, na da nakailay, nino mga di, may susungkad ko sunat Rasulullah. Malagi do ay malag na simba anta kanton eniba na nakapakindudulo na nga ninsan na pagilay nga so kiniukit no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakititu-titu at tawqir. Gina ni titu-titu pa man nakapapanadang ka kasasilang ka ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kana bagyan nga nanakwan kapamagidida, kana bagyan na nakapalito sa masgita. Kuwan sala ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na, uryanan na namalutan o sumumbag sa ikong mga subahat o pupuguyag nila nagyang kaya kapmaulid. Tira natin ipamarin na inutano sa par nga kapmaulid. So Rasulullah sallallahu na miya kaysa na iniisuon. So alungan na ithnin, yawmul ithnin, natigyan na dhaka yawmun ulit tufi. Ginanakisugaw, yakinimbuwatan rakan. Pamana, iniisa ko Rasulullah, ino ka di po sa igira ithnin. Yawmul ithnin, natinagi akisugaw yakinimbuwatan rakan. Samanto na ayat tindu Rasulullah na inimbuwata yawmul ithnin. Kanaubaya tindu iyan na inimbuwata ay kasapulagu dua ko Rabi'il Awwal. Ayat tindu iyan na gawi iya yawmul ithnin. Na ayat pinggulaw-law Rasulullah na may pusa. Giti sa papasaktan ng mga ahlu sunnati wal jama'a na babaloyin tanong sunat. Sir kita no umanaki yawmul ithnin na basta pagkagaga ka na pusa ka. Kasunatan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lan yung ano to? Nakagis sa bagay na pupakasilay niyan. Kayag niya nung di pumana natigin na tilaman na riya. Mimuli din na biso na bigati inisiw na to inudi pa mo sa ayaw mulis din na tinagis kinimbutan rakan. Na kanakiubagyanan ka aya maanaw to na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di mamuas ayaw mul ithnin sabab sa ayaw mul ithnin na kinimbutan na to niya panggulawlaan ka kapamuasa. Kenapa ka rawatib? Kenapa ka batia sabar sanji? Kenapa ka kadudul? Kapagamik? Oy, kenapa ka tude na din nakasimbayang? Kenapa gina niya malag na ini pang do Rasulullah? O tito ka mala ibabaya ko Rasulullah na umana ki yawmul ithnin na pusa ka. Kagina so kinimbuwat ang Rasulullah. Yawmul ithnin. Na, madakal na mga dalil apukusaran okay na amay katitu pagilain tano na susabagyon na fabricated pamana piyamang balan kaagya sa mga ahlul bida laboron sa mga Shia kamiya mangbal siran sa mga hadith mga iniyangkob ko Rasulullah iniyangkob ko mga pamilya Rasulullah para bu mapruviran nagyang ko ta malag na punggalabak nila na adung na balas yan gawin na ang taabas ako amay kapag nudtano si kumasaw Rasulullah masaw mga sahaba na nati pamarin na siran sa katani mapasangi kanggalabak sa simba na siran ni malag na biyukol adum sa mga simba mga alaka ko na nadairan galabak ka so gyute malag na malutan ron na kidi pamimikiranan na nuda na kanong pamanso pamana na so saktan ron na pamana mga bangsa ko saranaw ayad na kalilid ko mga bangsa tano saranaw na miya katiblig. Oy, pamana benda may to ida makatibli kung mga bangsa tano saranaw. Ayam yanos na o pamana na miya ka 3 days, miya ka atin sa Juhur na mataang kanwa mga pagariya miya mga tabli.
Ini pun ko kaya pa ka umaatablig siya ko 1980s. Na miya ka pira makatalo so mga amirsab sa tablig sa timu-timu tano kami yung masumawlidun nabi. Naku na, paano nos kanwa? Ad na ketosan niwa miyag juhur tano kamawlidun nabi. Ad na ketosan niwa mitimu tano sa bendera nga dagwani ko aya markas nagya bendera nga dagap mawlidun nabi tano. Ad na ketosan niyo mitimu ataw sa Abu Bakar, markas Abu Bakar ka amalag na mawlidan nabi tano. Da. Na inuwa aad na miya kambuat amatag dumadalong sa tablig na minisowa-sowa on sukadaklan. Paman na uman bayan sa mga Pakistan, mga loks sa tablig sa mga Pakistan, pakapon sa Pakistan, pakapon sa India, pakapon sa Bangladesh. Anak ka nagyukiran na kwan. Uban yung dindireno na nga maulidan nabi. Da. Na naanami akaw makakagya ka manuto na dumadalong sa tablig na miniswa-soong susabagi. Anto na miya suwayway. Okay. Bagyan na ni kaya pa kabagro tablig sa Pilipinas ang maulidun nabi. Na sumamo sa mga pagariyan sa markas Shabab. Napmata ang kano. Inipun ko kaya po ni sa markas. Umasaw mga lokostan ng mga ulama, si Kya Abu Nabil. Tama naman to. Ad na ketosan niwa, mimulta ka sa mga sabab ka maulidun nabi. Miti mo sa mga sabab sa matampay, miti mo sa mga sabab sa mahad kuwait, sukapkan no mga multa ka, ad na riya ketosan niwa, tumini mo sa tao sa mga sabab ka maulidun nabi. Da. Inong karya Inong karya miya nulusulo ka sabab na kanabanan ini pangandior ka mga sababagyan na pamanasaka na padakay niya di maning kulos ang kaya pamanan na kuwan. Na gitu ba? Tinud-tinud tano aki mamimikiran tano, mamagakulatano, na suwaki so kapwa katiyuli no kapagagamaw mga pagtaw tano, mga bangsa tano na itanong galibakan. Giyain na kanabatan no di ikwan, pamana pakimubuno, kada kaya ba si mubunuan. Kaman sana di manabnar sa kapakasurga yan. Ugi na di tano di mamagakula, di tano di amalag na pipitua kakuan. Na nagyuto ba? Agyan kaya maulidun nabi, si kumasaw mga lokostano, na si kukya pa ka mga ulama, malagin sumiyak kapon sa Azhar, katayaan na mga pagariyan na makadadar pa ang mga sheikh sa Azhar. Mga pagariyak na sa Balindong. Miya ka umas mga ulama sa Tunis, miya makapon sa Tunis, miya makapon sa Libya, miya makapon sa Antonin iba na Saudi Arabia, Urdun. Adna pamana na ketuun yukiran. Ayay ni paningkulo niya na maulidun nabi. Da. Why? Da kaya batan ukirang kuwan. So kaya pa ka mo mga ulama sa Saudi Arabia na inakulan niran so pagtawtano sa magagamatano piya-piya kung antano ron sa mga ribat na alhamdulillah kateofikan wallah sumadaklataw na piya mamakinigin sa mga ulama na sumamo sa mga pagariran ng mga ulama makapupun sa Azhar, makapupun sa Urdun, makapupun sa Tunis na inayon na niran na sa mga pagariran ng mga ulama makapupun sa Saudi Arabia. Why? Inayaw na niran. Yuti sa bapay malag na miya. Minita palaksok ap maulidan nabi. Minita palaksok ap maulidan nabi. Nagyuti sa bap. Paninta ko Allah. Aditano di makasisinabuta. Sa ayat na ditano di manggalibak nagyang kutuwa titu-titu kinigurisan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si kuwagamatano ay po kasurgatano nagukamapi ang tanusang kay dunia. Malu ayam yakatas. Maapkan uban nami aloy tanusiya pamanada kanuron masuat kayto so kababalitan na manusia uwad nami aloy tanusiya mapya naguko miyasuat kanuron nagyuto na tawfiq to apun si Allah subhanahu wa ta'ala sa tanubuta gusa diangka asarbu ini ka pamanan na miya payagtano so kiya sageditano sa giyang kaya pamana maulidun nabi na gusto ay malag na kinigurisian ko sir tanuron sa Pilipinas historiko sir sa Pilipinas na gusto tito panggulaulan tano akapakaran ni tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala na gusto kakasung kadatano kung nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya pangano Allah alam mo na mga bangsami miya mamakin nagupakan nagsagiang kai
usayan tanu makampat sa taufikan tanu Allah. Sa ayat na guru akong tanu ko Allah, lalayon tanu pupumang ni ko Allah sa turuan ka mata-mata na subusu Allah pumagi sa turuan na naasar kasutaw na pananabenaran yan akatunan yang kuturuan wallah subhanahu wa ta'ala na pelimuun wallah balasang anu wallah sa mapya. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.